Hello everyone! For today's video, mag-meet up ug mag-deliver na pud ta sa mga nag-order sa atoa. For ana, samtang naghulat ta nga maluto atong nilungag, mamawag sa tas manok ug manghalay ta sa ato ang mga nilabhan gahapon. Unta mauga na ni oy kay murag wala jud kayo tarong init pero tuuhan na lang jud nga mauga na ni siya. Ug moinit na sad. Walga hulat-hulat ta nga maluto atong nilungag, maghalay sa ta sa nilabhan ug hulat-hulat sad ta nga maabot atong bana kay ting-uli man pud niya karon. Kay basta Tuesday ting-uli na sa ako ang bana. Ug mao pud ay nang schedule nga ting meet up ug ting deliver sa mga nag-order sa ako. Pero usahay Thursday pod nako i-schedule ako ang pag-meet up ug pag-deliver sa mga nag-order sa ako. Kay naa man goy time nga Thursday ang daghan kaayo og meet up or i-deliver nga mga orders. Pero karon kay Tuesday man nya daghan pud kayo og mga order, maong karon akong gi-schedule pero naa pud gyapon ko deliver og meet up sa Thursday kay naa man gyapon mga order. Mo jud ni nakatsada basta naay mo salig sa atoa oy mo na nga mapasalamaton jud kay ko sa Ginoo kay bisag ginagmay lang jud bitaw dako na jud gyapon kay katabang sa kuha. Sama ra gani sa akong giingon atong niaging vlog nako or first vlog nako nga nag-meet up ko. Nga bisag ginagmay dako na jud tabang na sa amoa. Bitaw kay naabot naman akong bana nya humana pud na ako pakaon ng mga bata, humana na sad ko panghalay, humana na ko og buhat sa mga lihukono. Pagpahatod na ta kay murag udto na ra ba. Bitaw guys, mo ni ang view sa kuan pasulod sa among balay or paggawas sa balay. Kana dira nga dalan, dira mo agi pasulod sa balay. Tsada ba jud og view diri o. Nya fresh pud kay tanan og hangin. Pero sunod ani mas matsada ni view basta kay magtanom na sila og mga pinya. Kay pinyahan man guni diri nga side. Bitaw magpahatod ako sa akong bana oy then mobalik ra na siya kay siya man ang schedule nga magbantay sa mga bata. Bitaw schedule ba Japon mi. Di off niya siya magbantay sa mga bata nya. Ko dayon ang magkuha sa mga orders. Pag makuha ng mga orders tagbuo na sa dayon ko niya kay mag-deliver na sa dayon mi sa mga nag-order. Inana na jud among rotation kada uli niya. May nalang jud gani kay gasuporta sad ang ako ang bana sa ako. Sana all supportive. Bitaw kay bisag bilar jud bitaw siya kay ihatod pa jud ko niya ana. Or mag-deliver pa jud dayon mi. Bitaw chika naman sad kay ko diri oy. Bitaw kay nakuha naman ako ang mga orders ug ang uban kinahatod na sad nako. Kani mag-deliver na sad mi ani. Last na ni nga deliver namo. Kay medyo distansya pod ni siya nga dapit. Sa daw dapit. Bitaw oy saba mang manok oy nag-voice over ta na. Bitaw oy well magbiyahe chika sa atong bana. Bitaw oy biyahe pa gyapon ni kay medyo distansya pa jud niya naabtan pa jud mi og ulan. Pero sagdi lang basta ma-deliver lang jud ni ang mga order. Nani jud kalisod basta wala kay raincoat. Kay kung mag-ulan mabasa jud. Bitaw magpalit ra tag raincoat pohon pag nanay budget. Kay nahuman naman og deliver ang order. Pag uli na taani may gani kay wala nagkusog ang ulan. Ning hunong ra jud. Bitaw ay salamat kay sa mga nag-order. Salamat kayo sa pagsalig unta mag-order pa mo balik-balik. Mao na ni ang mga nakuha nga mga orders karon nga week. Ug ang uban ani mao na sa ni ang amo ang gipang deliver ganina. Salamat kay sa mga buyers and reseller nako. Na lang sa for today's video everyone. Thank you for watching. God bless. Amping.